and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Pero karon nabaguhan ko. Wa ko makauyon sa sitwasyon ko. Then talk to her aron ka mawasan. Unsa? That's the best thing for you to do. Kung gusto kang makatuog tarong gabi, ha? Kung di mo ning palabyon, di ka katuog tarong, do it. I want to. Pero nahadlo ko. Tingali kung saan niya sa pagdawat ang akong pagpasabot niya. Dili pa tingali karon ang hustong panahon ko. At agad sana ko higayon nga magmalinawon ang iyang hunahuna. Nindot kita mong gisulti ka. Sato, I want to. Want to. Anak ka. Abala ka, ikaw good. Kunong sa'y gituhuan ni mo nga may hustong buhaton, ikaw. Kay kung butong naon gaw, mas labaw kang naibaw. Kunong sa'y hustong lakang nga imong himuon, balakang ba, anak? Lakang? Like sa ato pa, pagtuman sa atong misyon, ingon na anak gaw. Kana? Unsay ka na, asawang ka no? Ikaw ba? Gusto lang Ikaw. ko nga. Ako ba? Gusto lang ko nga kanang pakatawon ka ba? Ismael gamay. Katawa gamay. Ana ba? Wag gilami katawa rong panahon na gaw. Lagi akong gibati. Sige, okay. Sige. Uwat lang ko. Bisag karong kadlawon, pwede? Pwede na? Pwede? Ano man? Uy! Ara mo lagi di ay mo. Wa gyud mo magparamdam. Hay mas Alea. Gani na ra ba ito misud? Wadi mo magkita? Na, wa gyud uy kay nalingaw man sa migtabi sa mama dito sa kwarto. Unya, karong pa man kumugawas. Kumasa man yung lakaw. Okay naman. Amo rin gisuroy si Aliyah. Kay karong pila ka adlaw, mahigot naman unya sa ospital. Magsugod naman sa duty, di ba? Oo. Mga karong kadlawon, sayo tingali ming mularga o di ba inikaod to? Balik misyon na sad mo? Asa naman sa mundapita? Magpabukid lang sa tingali mi. Morgyapon. Sa Davao? Bukid nun lang tingali o nami. Guys, table is ready. Hi, Tiny! Ang duha ka dagat? Hala, wa man ko magakita nga nanggawas sala? Okay. Ako na yung matawag. Pahimutang na lang mo kaya. Uy, sound sleep man kaayo ning duha. Kanindot nilang tanawon nga nangatog. Murag mga inosenteng anghel ang mga naong. Si Alea, misamot siya kagwapa nga natug kung imong tutukan. Murag di cute, kamao nga magpakasa din is kalibutan. Ay, bulahan ni mga bataa. Kay natuman gid ang mga damgo nila. Hinaot unta nga magpapilin ang inyong pagkamapainud-sanon kung inyo nagyong maabot sa hingpit ang kalampusan. Dili lang gid unta mo mausap. Magkamao lang unta mong mulingi sa inyong gigikanan. Dili pareha sa uban nga kun makatungtong na sa kinatas ang bahin sa kadaugan, dili na ka maumutabang atong nagkinahanglan sa inyong pag-alagad. We're so proud of you, Alea and Ada. Huwag yun masayop si Kuya sa pagsagop ninyo. Aron sa umaabot, kamo na sad unya ang mahimong stepping stone sa mga lumad nga parehas ninyo nga iwit in town sa kinaadman. Oh, Kuya? Nga naman ka?
Murag ako angay mangutana nimo. Kay nag-ung-ung ka ra diha sa pultan sa kwarto ni Alia ug Ada. Aw! Ay, kuya. Napahunong naman lang gud ko. Kaya sa kong pag-abli sa pultahan, mao man dayon misugat sa akong mga mata. Nga, nanagngangag yun nga natug ang duha. Meaning, nahinanok? Ayaw lang nagtugawa. Paandamon ko lang unyag pagkaon si Yaya para nga makakaon dayon sila, inigmata nila. One thing, love. Yes? I-remind yun si Yaya Permi ha, para madumdum yun niya sa pagpainom ugata sila si Ada ug Alia, okay? And please don't forget sa pagmonitor sa mga kinahanglanon niya ni Alia. Kung magsugod na siya sa iyang duty, okay? Situit nga, wag siya problema. Yes, kuya. So, madayon mo karong kadlawon si Glenn? Labing siguro. Murag, mas maayo. Mangalit man lang ka. Nagkonsensya na ko, ma. Kay taas-taas na bayag yun ang akong pagbakasyon. Ayaw gani kay abtik sa kaayo nga mopahinomdom si Glenn ako. Nga dili gid mi mohunong sa pag-vlog. Kay anugon baya sa ang panahon. Nga mausik ba. Unya wa ko'y ma-upload. Ma, pag-amping si mong kaugalingon, ha? Ampingin taw na imo lawas. Dili ko gusto makadungog nga na nahinoon doktora. Unya, masakit na hinoon ka. Love, pasabtan na lang ulit ninyo ang duha, ha? Kamu na may bao. Kay nakadecide ko nga karon sa hotel. Ato na may matog si Glenn. Para dili magkabuang kon malkansi o gamay sa oras nga angay na mong imata. Dili di ay mo mananghid ni Ada og Alia? Para magwili-wili. Ayan na lang sila tugawa kay tingalig. Magdrama na sa to. Unya, malangan na hinoon mi. Give us your blessings, ma. Sorry, girls, ha? Sorry, gid kaayo nga. Ako na lang gid mong gipaundayonan sa inyong pagkatog hangtod ron. Hantod na puntag na, kay maluoy man kumupukaw ninyo. Para unta nga makapanihapon, o para sad unta sa inyong pag-inom og milk. I know, kasaba general gid ako madawat gikan ni Kuya Del kung may bawo siya, nga napakyas ko sa pagtuman sa iyang gitugon. Nga ipatiman yun mo sa hustong oras sa inyong pagkaon, ingon man sa inyong pag-inom og gatas. Hay, pagkapinangga gyud sa iyang mga babies, oy. Pero, wa ko makasabot ate. Unsay nanugon? Bitaw ti. Ngano kinahanglan pa man siyang manugon na ni araman siya dinhi? Wa naman good. Ha? Unsay wa good? Cool. Cool lang. Don't be panic, Alaya. Kay dakong buhi pa ang inyong daddy. But sad to say, nga, wala siya makahimo sa pagpanamilit inyong duha ni Ada kapi'i. Tungod kay dili siya gusto nga mahukaw ang inyong pagkatug. Yung manggong nakita nga maayo kayo ang inyong pagkahinanok. Kayain man ni siya. Milarga. Silang duha si Glenn. Milarga nga walay panamilit bisag mo ingon lang og goodbye. Unsay among sa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!